Bisayan sa pag-iusa sa lalaki o babae diya sa kalaang pamilya. Hagit ng amahan, nagapasalamat kami kanimo sa tanan kaayuhan sa among kinabuhi na among nadawat karon. Aniya kami karon aron pagsaksi sa panagiusa ni imong mga anak. Sila si Jesus, Edson o Ivy. Karon adlaw ang ilatid gatak na sa ilang pag-iusa. Sa kasing-kasing na diin ikaw may nagtagpo silang dalan para silang duha mayusa. Iday o gipasidungkan kanamo ingon nga panalangini kining panagtingog o sa panagiusa. Ingon man sa tanan mong pagkabuhaton karong hakuna uban sa landag sa Santong Espiritu sa matamis na ngalan ni Jesus. O kitang tanan mo Amen. Please be seated. Except the Guru Guide. Kung karon ako paminaw ng ilang public confession. Tinailan sa imong pagtuo o gugma. Kini maong singsing tinailan sa walay pinugubang gugma sa Diyos. Gugma, huwag pagkapakyas, huwag pagkalamos. Ang gugma sa Diyos, ang iyang kaluoy, mo'y magapalihok sa iyang tahong sa inyong kinabuhi. Gusto ko nga inyo kinisulmo kinisingsing, ingon nga mapadayonong ti painundong sa inyong pagsugid sa pagtuo. Naghimo ninyo sa matag usa ngadto sa Dios. Ito ang pulong sa Dios nagaingon lamos tanan batuni ang kaling sa pagtuo. Diin mapalaw ninyo ang tanang kudyong sa nabutan. Kung adunay ulang lang ini mao panagiusa way lain si Satanas. Mao na nga ayaw ko ninyo tagamit lunang ang yawa. Kay hini hangtod sa hangturan. Ang singsing mahimo nga magpahulugan sa inyong gugma sa usa-usa. Kaya nakita ang singsing, anong ringin man ang singsing? Ha? And ending circle, why katapusan kalidat sa inyong gugma? Wana Ivy o Edson, I pray na ang inyong gugma huwag pagkakupas. Lamang ko na yung mga uyog sa kinabuhi. So, tinudumi na suutan na kaning singsing. Nadiyan, kamatayon na rin makakahulong sa inyong gugma. O karon inyong pagkasiliwan sa matagusa, ang inyong saat pinagi sa paghatag o pagdawat ni ini. So, Edson, ako kang tugunon nga kinahanglan nga imong ginumduman kanunay nga si Ivy nagabarok sa imong kiliran. Wala ilalom sa imong tiil o sa imong tindakan. Ikaw may kaakuhan ngayon na pamuno nining kaminyon. Ikaw may espirituhanong may espirituhanong responsibilidad ang mas taas sa pagtuo kay Ivy. Inulumi, dibuhat sa Diyos, way pahi. Laki, sorry na naman may, dibuhat sa Diyos, laki lang. Tungkol kaya ang laki, huwag kay kalipay, kaya dibuhatan siya babae. Kaya, Edson, gusto ko nga isulog kining singsing, nato kang Ivy, Panginoon na siya imong katapang, dili pansimpang. Dili kini kapos sa paghari-hari, o dili kanunay mong ginumduman. Ang imong gugma, pagtuo, o pagpanggat, why katapusan. Edson, ibutang kini nato sa tudlot ni Ivy o sultihi siya ni Ivy, dawati kini singsing imong nga ipakaslan ko ikaw. Ini timailhan sa akong gugma alang kanimo o kami mailhan sa akong pagtuo nga gi-release ko karon. Nagatuo ako sa tibok kung kasing-kasing nga kini walay katapusan sa ngalan ni Jesus.
Amen. Sulo. O palakpakan na ito. IB, gusto ko nga ipinundong na kining sing-sing ay iyang tudlo, mga sibulo, nagdukto sa inyong relasyon. Ang inyong pagsinaaray, pagtinabangay, pagyayungay, o mag-inulungay, o makasalin sa saan sa kahong sa Diyos, sa pagtago sa tanang Panginanglan. Bosa, ipahimutan kining sing-sing, o isulti ni Edson. Edson, uban ni sing-sing, ipakaslang ko ikaw, imailhan sa akong gugma alang kanimo. Ug ilhanan nga, ginarilis ko karon ang akong pagtuo sa ngalan ni Jesus. Nagatuo ako sa tibuok kong kasing-kasing, nga kini walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, so palapakan ang sila. Karoon na ito ang representar pinaka-importante na butang, yung Biblia. Kung ano yung ipaglukan sa mga tao, huwag yung tawag na ikamalay biliyon. So, kung mahisgot ang pagtuo, kung mahisgot ang tinuungan, kaya na yung mingon nga, kahit ang reliyon, kahit ang tinuungan. So, tiyanta mo, ang among pagtuo o tinuungan ay kuha na sa pulo, tato sino ang gitawag o Biblia. Ang Biblia sa una, isulat ni Moses, pinagis pa ko. Pero karoon, nag-high-tech naman, ang amang magpasaan ko tabato karoon. Mawit ang mga isa to say nga daghang mga Kristohano maglalis o bayin o pagtuo. Tungkol kaya nakarahiya man tuhuan. Nagtuho ta itong mga lulo, tuho ta sa itong mga superstitious belief. Pero sa pa, pero napay mas dugay pang panahon. Nga sa wala pagbuhata ang kalibutan, ang pulo diya na. Wala lang masulat. Isuwat ni John, sa wala pagbuhata ang kalibutan, ang pulo diya na. Kung ang pulong na imong tao, kung ang tao, uban sa mga tao, ano? Tama na yung ang Biblia, mao na ang mensahe sa Diyos, ngadto sa tao. Love letter. Kung gusto mong makailag, Ginoo, kasuguan, kung sa bayang gusto sa tao, kung saon pag-adto sa kinabuhing buhay katapusan, naragod diri tanan. Kaya ingon si Jesus, panglakaw mo sa tibok kalibutan, isang yaw ang maayong balita. So sa maayong balita, kinabuhin, buhay, katapusan, nagiin, wa na pangita sa mga tao. Karon na naman ta karon atubangan sa presensya sa Dios. No, kinabuhi sa tao, matod sa doktor, 80, pagpaedad ang 80, bonus. Sa kanan mga tao karon dili na gud ang maabot ang 80. Dunay saat ang Ginoo. Wala na to ang atong Ginoo. Inyong maibaw na tanan, lara diri. Kayo si Jesus, ang lakaw mo. Mao nga kami, nang lakaw bisan asa. O gani ang mga apostoles, ipangpatay tanan tungod lang sa pulong sa Dios. O gani, bisan kami manglakaw, puro bugal-bugal, puro pagyaga-yaga. Kung ang tao mabago, ino naglag-reliyon. Pero ang tao nga puno o mga bisyo, huwag may tao mo ingog lag-reliyon. So sa una, gusto ito kusuyo, huwag mo ingog naglag-reliyon. Pero nagbasa ko Biblia, ang mga tao tanaw na ko, lain na reliyon. Kaya ano, mindset sa tao, pag magbago yung kinabuhi, dili na laing reliyon, kundi nindot na ang iyang reliyon. Nga naman, usahay maglalis na sa itong pagtuo. Huwag tanan kung gusto itong masayod, ingon si Pablo, ang pulong sa Diyos, pagtudlo sa tinuod. Kaya si Pablo, ipatay dito sa Roma. Kaya nga mo, kontra
ang pagtulunan ni Pablo ug sa ilang pagtuo. Mao na nga kining Biblia kabuton sa Dios ug sa iyang gingharian. Ingon man usab ang iyang katuyuan sa gugma nining makasalanan katawhan. Si Juan, base sa Juan chapter 6, mingon si Jesus, ang akong pulong may pagkaon sa inyong espiritu. Wala nga kining espiritu ang tao tulo, ibaw na tanan. Ang lawas pakanon niyo luto para mabuhi. Pero di ini mulungtad, mubalik yung nasiyuta. Pero kining atong kalag, ngay baway mo adto sa kaduhang kinabuhi, nga daghang wa masayod niini, nga kaibaw sila pag ang tao mamatay, pangadian, kung sa kaibaw na tanan, dunay buhaton, kaya ano, nasayod tanan, ngay kaduha pa. Pero mao na yung Isos, sangyawi sila para makaibaw ang mga katawhan. So how many times nga nakatubang ko sa tao na padong na mamatay o gani muingon siya, di pa ko gusto mas matay kay wa ko sayod asa ko padong. Sultihan ka mo, ang kamatayon dili hadlok, pero pag wa ka kaibaw mao na pinaghadlok kay nga naman muadto na ka sa ikaduhang kinabuhi nga wa nay kamatayon. Duha ato padulngan langit ug ang impierno. Kaya nagsangyaw ta kanay kamatayon, kalaglagan nga atong atuan. Kung wa pay impierno, way sangyaw may tabok. Kaya dunay pa nagsangyaw. Kay ngano, dunay tay atuan. Manhadlok ayo ba? Unya kung impierno ta, wa ra bay patay nga nakabalik. Wa kita patay nakabalik. Mga dili ka kumpiyansa, kaya nga no, why nakapatay na kabalik? Pero doon ay Diyos ninao, nagsulti, doon ay langit o impierno. Dili mabuhin ang espirituhan ng bahin sa tao, sa salapi o material ng nabutan. Ang Biblia mo lang hingpit ng anunay otoridad, nalagda sa kinabuhi, kung nagbaton, kung hataas na sukdanan sa pagkamatarong. Ito na may pagkamatarong sa tao, lahi po ng pagkamatarong sa Diyos. Sa tao, mabuhat na kagmaayo, malangit na ka, pero sa Biblia, sukwahi. Kaya nga no, daghang mga kriminal, nagiluwas sa atong Ginoo. Kaya dili basihan ang atong pagkamatarong. Kitang tanan, dili gud ta matarong atubangan sa Diyos. Puro kita makasalan sa iyong tumanan. Ang Biblia mo ang tinuod nga tinugdan sa kahayag para sa tao. Labi na sa walay katapusang destinasyon o kaumahon sa katawhan o sa realidad sa kinabuhi human sa kamatayon. Atong masayran sa Biblia na kinahanglan atong dawaton uban sa personal na pagtuo o paghari sa Diyos matag sa matag kinabuhi. So, ang Biblia, why na yung modelo o karakter na gisuwat ng libruha, why na si Ginoong Jesu-Kristo. Basahon aron mahimong maalamon, tuuhan aron makabaton o kasiguruhan, o buhaton aron mahimutan balaan. Kamuna ang tibok kasulatan, matod sa gingon sa atong Ginoo, pagtudlo sa tinuod. Kung kamo naglibog kay daghan na kayong reliyon, tibok kalibutan karon. Thousands of religion, pero why religion nakabag-o sa atong nasod? Kung naglibog ka sa imong tinuan, ang Biblia, matod ni Pablo, pagtudlo kini sa tinuon. Kaya siya mabasa ka, mo na makaingon kag lain na reliyon, tingnan naman, bubuhat man ka kung unsay mubadlong aron ang mga anak sa Dios masangkap sa Dios nung pagkamatarong. Kaya Edson, kuha kining balaang libro ug isulti kini ngadto kang IB. akong ipresentar kanimo ini kining Biblia
ingon nga pagpahayag sa akong pagsaad ngadto sa Dios nga pinaagi niing balaang kasulatan akong tukuron ang pasukaranan sa atong panimalay pinaagi sa nasulayan na og kasaligang prinsipyo sa ginharian sa Dios ug ugmaron ang atong panimalay ug himuon ang mga patulunan nga sumbanan sa inadlaw-adlawong buluhaton. Ako usab nga gideklarar sumala sa pulong sa Dios sa Mateo 6 verse 33 nga ang paghari sa Dios ug ang iyang pagkamatarong maoy priority sa atong kinabuhi ug panimalay. Ihatag na ni Ivy. Ug Ivy, usa may mo isulti kay Edson. Edson, akong dawaton kining balaang libro uban sa kalipay o pagmaya. Ug akong uyunan sa kinasingkasing gayud ang imong pagdeklarar sa pagkinabuhi niini sumala sa kabubuton sa Dios. Makigsaad usab ako kanimo nga ang gingharian o pagkamatarong sa Dios maoy prioridad ug una sa atong panimalay. Palakpakan na to sila duha. So, at susunod ng buhaton, siguro yun nakita ang kwarta dili ni Aras. Ang Aras, Sinsilyo. O di na po na, dawat po ng Sinsilyo karon. Kung ang kalibutan, mag-upgrade po ta. Dahil kayo magpabilin, niya puntang nasa sa una pang panahon. Kamaning, importante ba na si Kaminyon, dili? O, importante kayo na eh. Kay daghan na ubang pamilya tungod kay balay warta. In verse 18, nagaingon, unsa may inyong idili sa yuta, idili usab sa langit. Unsa may tugutan ninyo dinhi sa yuta, tugutan usab dito sa langit. So, adunay mga pangitabo nga mahitabo tungod kay ditugutan nato. Kung adunay sa pangitabo nga bunga sa maling desisyon o binuhatan nga gitawag ko nilugdangan. Kamo na nga sulti na sa Ginoo. Kung sa inyong idili ko na sa yuta o idili ko na dito sa langit. Kung sa may tugutan nato diri sa yuta, tugutan ko na dito sa langit. So, katulong niyo yung mga positive declaration na dungog to sa Ginoo, ug tugutan to atong Ginoo dito sa langit. Wala itaw buhat sa yawa nga makapasipala, mga banda o mga guba ini giniusang deklarasyon ug decree atubangan sa buhi nga gamanan nga Dios. Kay kining butana iya kini sa Dios. Yan yung tanan sa paglingkod, gawa sa groom and bride. Kung sa'yo mga positive na inyong isulti para nilang duha, isulti ninyo, kay nasayod ang Diyos niya na. Kay unsa ko na itong inasulti, buhaton ko na sa Ginoo. Mga positive things na may tabo silang kinabuhi. Kung saan na, sampol, I declare na ilang kaminyungon, may mong bulikod. Isulti lang mo kung sa'yo gustong isulti niyo nga mga positibo, may tabo silang kaminyungon. Sige, dunganan na to. Tatanan mga sponsors, musulti o mga positive declaration para nilang duha. Dunganan na to.